Uy, uy, uy! Oh, amo rito among gipaakot kay nga masman? Oh, boss. Kami, boss. Mabang? Nagkatamog location na kung asa si Carl dito. Okay, boss. Boy Tumbling! Kaya Boy Tumbling! Oo, tama. Ano? Kay... Pagkay ko. Pagkamuray. Naka-cellphone wa? Oo. Pasan to dinit. Oh, kina. Aron kay bawo mo asa na? Ano, Boy Tumbling? Amo na? Dugi ko niya. Nagkatamog ang mahing gitar niya. Kung asa ninyo makita si Carl sa. Eh, Nakita mo ng bukid. wala. O kana diya. Kita mo ng bukid ako kay na. Luyuan na, di pa na mao. O di pa na mao. Pero kana ra sa detayan, diha na mo musubay. Ay na mo katus bukid. Wa man si Carl dito. Kana detayan na subayan na ninyo, diha ninyo makita na. Okay. So, lamang gipasa ninyo ang location kay bawo na mo. Oh. Ano, Boy Tumbling? Dalawa. Oo. Okay na. Ikaw, batsin na mo. Kamu na bahala ni Carl ha. Kay bawo na mo. Gina! Pastilan! Naharap ni kaniya cards! Ah, si Carso! Ilam ko ni Sohana. Oh, dude! Cards, brave! After betul betul. After betul betul. Okay ka, boss? Oh, pawais na kanita. Oh. Wah. Luyaw na ko hangin. Luya na sa cards kay ganinar to. Hindi na to luya. Sige, sige. Gusto na ta. Pagkabuto na tungod dun. Ha? Wah, giali tawhan. Ay, kahit kayo. Dakot. Uy, nawa oy. Dahi agyo ni tawhan na oy. Di na tam dayo labang. Murag mas. Dunay bayan ha. Ato ni uli ang kwarta ni Don Lino. Sige. Di makaya.